So unsa may timailhan sa tawo nga luto sa pulong sa Ginoo, aduna say kasing-kasing nga humok. Okay? Dali kay sang musunod, dali kay sang muubis pulong sa Ginoo. Dali kayo sang mo-apply sa pulong sa Ginoo. Pero mailhanin mo ang tawo nga dili pa luto sa pulong sa Ginoo, hilaw pa, no? Aduna pa ipagkagahi. Buyagon sa pulong sa Ginoo, magmagahi. Okay? Sultian sa pulong sa Ginoo, gahi kayo. Dili niya masabtan o gahi kayo siyang pasundon o kanunay masupakon ang tawo nga dili luto sa pulong sa Ginoo. Naglabi ni ana ang disobedience sa tawo nga dili paluto sa pulong sa Ginoo. Muna nga atong kinabuhi atog yung ipaduol sa kalayo, no? Atog yung isalang sa kalayo ang atong kinabuhi mao nga pulong sa Ginoo. Why? Aron nga maluto ta. Sa ngadto dili maguna dayon maluto ang bugas, but kinahanglan pa na siya it takes time nga ang bugas maluto. Okay? Kinahanglan pa na siya daghang kalayo usa pa na maluto. Munang kinahanglan ta og daghan pa nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan ta og pagsusi daghang panahon